Ni boy. Ni boy. Ah, boy. Ano sama ka boy? What's up mga okay kayo? Mag-walking ko karon nila Yumi o Patsi. Walking ko nila. Ha? Just say the word tara. Asa, gawas, or something. Tara! At sa gawas! Mag-walking sa gawas! Mag-walking sa gawas karon! Ang leash! Asa ang leash? Leash! Asa man ang leash? Asa naman ang leash? Wala na lagi ang leash nila. Wala ang leash. Pangita ang leash. Mag-walking may karon. Di ara ang leash. Di ara. Di ara ang leash. Wait. So napay gibutang diri nga note. Napay gibutang nga note. Please tighten up our leash. Cause we lost lots of hair. Bleh. Like that emoji. Emoji. Oh, di na sila mapakali. Di namin magpakalayuman. Mag-walking kami. Mag-walking kami. Mag-walking kami. A few moments later. Ni boy. Ni boy. Ah, boy. Ano sama ka boy? Magpalis lagi. Ah, sama ka. So mag-road trip sa amin. Okay, balay. A few moments later. Ay, so we're back. Wa jud mi nagdugay, wa mi nagpalayo gyud maayo kay grabing kiata na lang yun. Nakita mi giro, tulo sila ka buok, nag-away-away. Ning apil as patsi, ara kasungot. Kulbaan ko ato binahugpakon gani patsi mo gani kay madarag irox sita. Taon po ni si Yumi, magbira-bira to ni patsi. Kapuya walking oy, kita may kontrolon sa ero, di man kita ang mo control sa ero. Ay. 5 minutes later. So, Karen, want to Karen sa tabano mo palay pa o pagkaon. Basta mo palay ko crab. Okay kayo. Lamay kayo. A few moments later. So ayun, nakauli na ako. Nakapalit na ako sa akong gustong paliton. Wala ko kapalit og crab. Okay kayo. Okay, nahutdan na crab. Palit po kung tayo og Adidas nga manok. Tila sa manok ba? Nahutdan po. So, nagpalit po kukuan. Nilaw. Mga pangkilaw nga isda. Kanang boneless na siya. Palit ko sili, tamansi, lato. Lami. Oy. Mi akayog yun. Nga boneless na siya. Saka pipino. Ang ato yung pinaka best part dire is ang mablihan na ang watermelon. I hope tamis din siya. I have a bad feeling about it. Oh yes. Wow. Oh yes. Tamis ba? Tamis siya. I'm so lucky. Wow. Magbukan sa mag-ilis ako sinina. So let's sige, maghikay na ta. So maghikay na ko ron with this. Hi boy. Laka slice. Isa slice po. Mas relasyon ninyo. Boom! Tayo na lang dalawa!
A few moments later. So, ato sa na siyang hugasan ng suka para mawa ang anghit. That's what my father says. Okay, kamawa mo kilaw ako papa. Shout out ni mo pa. Oh. Nganin mo. Love you. Ayyee. So guys, lamig dito tayo. Okay kayo. Kilaw ta. A few moments later. Yo, so human ako kuan, limpyo o kuan kaso sa nga mga pagkaon ron. So mo na ni ang resulta. A few moments later. Ang galing nyo. Ay naku, kuan lamay kaya niya ako sa kay Kenelo. Kanay ngani, ay mo tapos panganay. Basta kay Moni sea grips daw. So yun guys, manawag kaon hugas na ko ron, so muna na ni atong yun sa video kay wala na mahayong matarong nga akong nabuhat karon. So, more to fish. Kuyawa sa akong damgo eh. Nabuang daw ko. Nabuang nimo. Tayo na lang dalawa.